Kasamtangang konsehal sa lungsod sa Balingwan, Misamis Oriental nga gitudlong mastermind sa pagpusil patay kang Dr. Raul Winston Andutan sa Cagayan de Oro City misurrender na sa otoridad. Ani ang report. Ang kaning maong kaso, Human ang 13 kaadlaw gikan sa paggawa sa iyang warrant of arrest, misurrender ngadto sa kapulisan ang kasamtangang konsehal ug magpapiling vice mayor sa lungsod sa Balingwan, Misamis Oriental nga si Richard Hepte. Si Hepte ang gitudlong mastermind o nangulo sa pagpusil patay kang Dr. Raul Winston Andutan sa Cagayan de Oro City niadtong Disyembre 2 sa milabay nga tuig. Mismong si PRO-10 Director Police Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang misugat kang Hepte kinsa misurrender sulod sa Carmelite Monastery sa Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Tungod sa pagsurrender sa sospek, makonsidera sa kapulisan nga sulbad na ang maong kaso. As far as we know, there are some part of the testimonies na nagamit natin and some material evidence that would made us convinced that he was a part of the murder case. So it's up for him kung to clear his name na. Dugang sa otoridad, nga dakong tabang kuno sa case build-up nga ilang gihimo ang pagkadakop sa tulo ka mga gunman nga nagtago-tago sa usa ka balay sa Barangay San Alonzo, Balingwan kung asa sila nadakpan. Si Hepte ang anak karon sa kustodiya sa Kokpo o gidala na sa korte aron atubangon ang iyang kaso. Samtang lakip nga ana sa warrant of arrest ang giingong middleman sa krimen nga si Reynaldo Tortusa kinsa ginapangita pa karon sa otoridad. So far, massive din ang manhunt para natin. Gaya ng ginawa natin kay Hepte, tuloy-tuloy pa rin yan. And I'm inclined to believe that maybe one of the reasons why he opted to surrender is the continuous pressure na binibigay sa atin. Kasi lahat ng pwede niyang pagtaguan talagang pinapuntahan natin. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.